Barangay Lumbayao. Ang Lumbayao usa ka barangay, baryo sa dakbayan sa Valencia, Pilipinas. Adunay ikasapis nga purok sa Barangay Lumbayao, dakbayan sa Valencia, Bukidnon. Ang Lumbayao usa ka barangay sa siyudad sa Valencia, sa probinsya sa Bukidnon. Ang populasyon nini sumala sa 2020 census kay 372 kini nagrepresentar sa 1.79% sa kinatibukang populasyon sa Valencia. Demograpiko, mga panimalay. Ang populasyon sa panimalay sa Lumbayao sa 2015, census kay 3,354. Gibahin nga to sa 796 ka panimalayo, usa ka abirids nga 4.2 ka miyembro. Matag panimalay, mga trend sa populasyon ug gidakon sa panimalay. Populasyon pinaagi sa grupo sa edad. Sumala sa 2015 census, ang grupo sa edad nga adunay pinakataas nga populasyon sa Lumbayao. Kay Fibs hangtod 9 nga adunay 394 ka individual. Sa laing bahin, ang grupo sa edad nga adunay pinakagamay nga populasyon kay 80 pataas, nga adunay 23 ka individual. Distribusyon sa edad, ang populasyon sa Lumbayao gibahin sa tulo ka importanteng grupo. Ang mga bata nung dependent 14 anyos paubos, nagkantidad og 26.06%, 1,013 sa kinatibukan. Ang populasyon nga aktibo sa ekonomiya, kadtong nag-edad ang 15 hangtod, 64 nga naglangkob sa aktual o potensyal nga trabahante. Naglangkob sa 59.96% 2017 sa kinatibukan. Sa katapusan, ang mga senior citizen 65 patas nagrepresentar sa nahabilin nga 3.98%, 134. Kini nga mga numero mi resulta sa age dependency ratio nga 67 ka dependent sa matag, 100 ka mga individual nga nagtrabaho nga gilangkoban sa 60 ka batanon ug 7 ka senior citizen. Lugang pa ang median nga edad kay 22 nga nagpakita nga katunga sa populasyon mas bata pa sa 22. Samtang ang laing katunga mas tigulang. Makasaysayan ng populasyon, yung populasyon sa Lumbayao, mitubo gikan sa 3,004 niadtong 1990 ngadto sa 3,000 sa medyo niadtong 2020. Usa ka pagtaas sa 868 ka tawo sulod sa 32 ka tuig. Ang pinakabago na nga mga numero sa census sa 2020 nagpaila sa usa ka positibo nga tinuig nga rate sa pagtubo nga 3.2% o pagtaas sa 508 ka mga tawo gikan sa miaging populasyon nga 3,364 sa 2015. Lokasyon, ang Lumbayao na himutang sa gibanaban ng 7 to 9464 125 to 458 sa isla sa Mindanao. Ang gitason nining mga coordinate gibanabana nga 344.3 metros o 129.6 ka metros ibabaw sa level sa dagat nga level. Kasikbit nga mga barangay, ang Lumbayao mo pakigbahin sa usa ka utlanan sa musunod nga mga barangay. Usa ka proyekto nga bagong gikontrata, worth usa ka bilyon sa kinatibukan. Ang hydroelectric power plant na himutang sa kinatasaang bahin sa Barangay Lumbayao sa Salulong, boundary sa San Fernando, Bukidnon. Bagong contracted nga nagkantidad og 15 na saom sa kinatibukan. Hanging Bridge, Barangay Lumbayao, Valencia City, Bukidnon. Nahimutang sa kinaubsang bahin sa Barangay Lumbayao, Bukidnon. Barangay Lumbayao New Hanging Steel Bridge sa Valencia City, Bukidnon nga nagdugtong sa Apo Macote Road. Lumbayao, Valencia City, Bukidnon. Giusabang bagong contracted flood control sa Barangay Lumbayao, Valencia. City Bukidnon mo balor o USA ka trilyon sa kinatibukan. Nahimutang gibut sa kilid sa barangay. Pulangi damog sa lain-laing mga irigasyon nini. Pagsunod sa ngalan, pagsunod sa lungsod-lungsod. Sacramento Valley, San Fernando, Bukidnon, Concepcion, Valencia, Bukidnon. Sinabuagan, Valencia, Bukidnon. Apo Macote, Malay-Balay, Bukidnon, Malayanan, San Fernando, Bukidnon. Physical nga geografiya. Ang Lumbayao na himutang sa Gibana-bana nga 82-32 si Kilmam Singkadungginbi sa amihang kasadpan N42 Dittigdulu sa pinakaduol nga baybayon sa Mindanao. Mga duol nga talagsaong landmark, Bundok Tangkulan, 20 na 100 km 54 milyon sa Habagatan, Esfis de Glam, Lake Sapulangi, 25.52 km 1586 meter sa Habagatan Kasadpan, SP Fifin de Clave.
Bundok dulang-dulang, paprida 12 kilometro dupat namin pripamin, sa kasadpan amihanan kasadpan, eneksidiyo de Glao. Bundok Kitanglad, 4.2 kilometro, 6 version, bisa kasadpan amihanan kasadpan, and gundo de Grab. Bundok Ampawit, 47 kilometro 3 dundoe, das nisen 18 metern me, sa Sidlakan, es 21 degree. Bundok Kalatungan, 21 kilometro, 23 tiram, sa kasadpan, at ay sinay tigro ba, ganota, ang dato sa populasyon o mga panimalay, gikan sa Philippine Statistics Authority. Ang impormasyon sa postal code, gikan sa Philippine Postal Corporation.